kaigsuunan sa kaluwasan tapos nakasala sa danong si iba. Apan ah, ang plano sa kaluwasan o sa kasikrito nga kamaturan nga natago sa may aging mga katuigan o mga katuigan o unya napadayag mga kaigsunan sa kinatibukan sa kamatayon ng Kinesos. Roma 16.25 kini nga plano sa kaluwasan nga sa katuigan o katuigan pa nga milabay nagpakita unsa ang gugma sa Diyos. Kay ang kasuguan sa gugma mo nagkontrolar sa paggobyerno sa Diyos nga walay katapusan. Desire of page 22. Ang maayong balita may tungod ni Gilisos, nagabuhat kini alang kanato karun sa umaabot ng mawang atong dako nga paglaom kay ang atong paglaom mo nakita mo puyo ka oba ni Jesus sa walay katapusan O kining man balita ng atong gisgutan dili kini ato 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 lang kung dili ato kining ipakailap sa tibok nga kalibutan kung unsa man ka nga tribo, unsa nga sinultahan o kultura, kinahanglan mabut sa misahe nga walay katapusan. But sa kining iglesia, nga tahas, hilabihan kadako nga bulhaton. Mahinungdan nga unta ang matagmimbro sa iglesia magapati, nga dili ni Teotiaw nga katungdanan ang demokratong kusog ug kasing-kasing atong ialagad kaniya aron lang pagpadagan sa balita nga mulukop sa tibok kalibutan si Paul sa si libro Quest for more living for something bigger than you nagingon ang Dios nagbuhat sa tao aron mahimo siyang tipik og kabahin ni anang labaw pa kaysa iyang kaugaling kinabuhi. Ang sala mo'y nakahimok ka natong dalo ah, para ang kaloy sa Diyos naglalawas ka nato. Gikan sa buhi na unta kita magkinabuhi sa atong kaugalingon og ang kaluoy sa Diyos nakahimok ka nato gawas nun araw kita magkinabuhi sa ginarihan sa Diyos. Ang buti pa sa sa author mga kaigsunan mo, adunay gibuhat sa Diyos. Nga labaw pa kaimportante kay sa atong kaugalingon. O ang iyang gibuhat mo ng plano sa kaluwasan na ipalukup sa tibok na yung sayuta. O kita mo apil ni ini kay kininga bulaton labaw pa sa atong kaugalingon, mga kaigsunan. Tungod ni ini, mga kaigsunan, nagkinahang lang gayon, nga ang matag membro tipik kong kabahin sa buluhaton, aron siya may mong tipik, mga kaigsunan, sa gibilin ng buluhaton ni Jesus ngani ni Kanato. Ang Diyos nagpasiugda ni ini nga iglesia the Seventh-day Adventist Church na adunay ay tahas na mutiwas sa buhat sa pagwali sa mayong balita na walay katapusan na ipalukop sa tibok naong ang sayuta. Karong dili ni Masayon na tahas. Gisay nung magod ka, tibok kalibutan, ipalukop ang mayong balita. Dili ni alang-alang na tahas, di ni gamay, mga apan ang atong iglesia gitahasan sa dini mga kaedsyonan. ang gugma sa Diyos, pinaagi sa mayong balita nga walay katapusan gitahasan kining atong iglesia nga ipawali gud sa tibok naong sayuta hangtod sa iyang ikaduhang pag ani mga kaedsyonan ang mga nag-una nato pag-alagad mga pioneers. Grabe ang pagtuon nila may tugod ni Misay sa, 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 sa tulog ka mga nulunda sa Pinedag 14. Grabe ang ilang pagbilar sa pagtudini O gituuhan sa atong mga pioneers mga kaigsunan. Nga kining minsay sa tulok ka mga manlunda, mo ni misay sa katapusan ng mga katuigan. Mo kinang minsay alang ni ining katapusan na sa atong kalibutan na maong paglukop sa tibok naong, sa sayuta. Niya 1874, ang atong buhatan sa General Conference nagpadala og unang misyonary outside Amerika, mga kaigsoan. The first missionary outside America. Og ang gerekomendar ni Elinji White mo si John Andrews. Si John Andrews. Mo yung Kining tawhan ng mga kaigsunan, pito kalinguahe ang yung master ng musulat. Yung master ng musulat. Iyang nagtunan ng mayo ang Old Testament of New Testament by heart. That was J.N. Andrews, mga kaigsunan. Pag-appoint niya na siya ang muadtog Europe, pagdala sa Minsay sa tulog ka mga manlunda, bago lang yun, gilubong ang iyang asawa. Iyang gidala ang duha niya ka mga anak. Pahingon sa Europe. That was not easy mga kaigsunan. Aparay gugma sa pagdala sa misay, ngayang ipalukop sa tebuk na sayuta. First missionary. Motu ang nakapanasig kaniya nga bisag bago lang gilubong niya asawa. Ang iyang mga bata, dili, pagyot, mga himkod, mga kaigsunan. Iyang giantos ang kalisod. Biantos siya sa Urupa. Karunig sa Iskutan kini sa atong leksyon may itong ni Gina Andros. By the way, musad trako. Kinibita ang pagpasilungog sa pangalan ang atong lokal na pangunaw na amaw. Pasilungan nato ang ngangalan kung siya na gasto na ni gabalay. Kung ang iyang kaliwatan na gasto na ni gabalay. That is wrong, mga kaigsan. Ang Andrews University, pagpasidungog kang Jean Andrews, mga kaigsunan. May naamot bang lansang ni Jean Andrews na ng Andrews University? Wala. Wala. Iya bang yuta na yugbukan diha sa Berin Springs, Michigan? Dili apan nanong gipasidunggan man siya kay significant kini nga tao first missionary mubitaw kanunay ako nagaauhag pananglit sa Mountain View College na mino magyud ang uban niini kanato wala gitay gipasidungog ni Dr. Nelson unsa may atong gipasidungog bukid Nelson Hills That is insignificant. Nga di manatungan lang ka ng administration building o Andrews Hall. Mga kaigsunan, magpasinungog bitaw. Tanawar ang mga kaigsunan. Si Robert Caldwell, Australiano nga may aning sa Pilipinas 1905. Unang misyonari as a colportor. Nagdala sa mensahe sa kaluwasan o siya mo'y sinugdanan sa adventism ni ining Pilipinas na karunilukop na sa tibok na Pilipinas. Apan mangutahan ako ninyo, na abatay pagpasidungog kang Robert Caldwell? Maay na lang, kay Samboga City, gipasidunggan si Robert Caldwell. Nga ang academy, gitawag Caldwell Academy. Ha? Huh? Academy. Mga bago lang ko, speaker sa week of prayer sa Philippine Publishing House na ngayon ko. Naanam mo yung picture ni Robert Caldolia sa wall sa PPH? Nga nung di man tayo magbuhat o sa kabas, kanabi tayong kutubra sa dughan, dili na dius-dius. Bronze bust, mga kaigsunan. Atong ibutang dia sa Philippine Publishing House. Debutan nato diha og kapsyon kinsa siya. Dayon, kung unsa nga pizza siya may abot din hi, himuon ka na, mga kaigsunan, na Thanksgiving ceremony sa rakong kalipay nato na siya mo'y nagdala sa 27 din hi, sa Pilipinas. So karon so, mo balik ta sa atong lesson. Dili ta magsalig og maghulat sa ipadala ato nga mga missionaries limited ang atong salapi sa general conference. Mao nga nag-organize kita og usa sulads. 1000 missionaries. That is good mark Apan kinahanglan dili ta maglimit diha lang kanila ni ana ang oportunidad mga kaigsoonan sa Pilipinas nga kita nakatag na pinagi sa OFW mo na ang panahon nga kita mulukop na kay ng inyong presensya bisag asa mo nalipay ako mahimo aktibo ang simbahan mga kaigsoonan therefore kamo nga mga OFW ayaw mo kalimot mga self-supporting missionary ka mo kung asa ka mo nabutang. Naging ang si White sa si Ang mga sulugoon sa Diyos mo at sa mga dapit nga sa lain dapit. Paspasan nila paglihok kayang ilang panagway. Mong kahayag na nagadanag sa kinabuhi ng balaan sa Diyos. Linibog ka mga sulugoon sa Dios. Magpasidaan sa mga katawan sa tebuk naong sayuta. Maghimog mga milagro. Magkaayo silang mga masakiton. Dagha mga ilhanan. Kahibulungan ng mga butang mahitabo kung asa ka mo na Ah, parang iyawa, mubuhat sab sa imo ni mo pakita o sab siya milagro. Gani, dagan siya milagro nga mo mulimbong sa mga tao, pinagi sa mga bakak. Great Controversy, page 612. Si Satanas mo pakanaw kalayo gikan sa langit at sa mga katawan. Og ang mautag usa sa yuta, kinanglan nga sila mapasidanan kung saan nila pag-decide asang sa Diyos o asang sa Yawa. Mga kaigsonan, ang taas ni nga iglesia, atong iglesia, buong pagdala sa mensahe sa tulog ka mga manlunda. O ang matag-membro sa Seventh-day Adventist Church is a missionary sa iyong kaugaling mahimu busa kung sa man ang imong pagkinabuhi hatagi gigayon nga ikaw makasulti ka may sa pagbalik ni Ginoo Hesus ka may sa gug, ni Ginoo ang imong taras diha sa imong trabaho mga kaigsoonan mao kana ang imong pagkamisyonari ang atong mga missionaries officially gipadala sa atong organisasyon gamay lang pipila ra man napadala a ah, panigsoon. gusto na ko aw ang mga Pilipino pinakadagang adventista sa tibuok Asia ni ah, sa Pilipinas O pinakadagang adventista sa tibuok Pilipinas niya sa Mindanao o kitang mga Pilipino. Hilabihan ang pagkakatag sa tibok naong sa yuta. Kay na basig mo niyang ang katuyuan sa ginoong nga ang Pilipinas wag yun, swag sa ekonomiya ng hilabihan kay kung iuswag ang Pilipinas sa inyong ekonomiya nga kahimtang, walay mag-OFW. Walay mag-immigrant, mga kaigsonan. Apad tungod sa atong sirkumstansya nga may problemang finansyal sa Pilipinas, munang kita nangadto sa laing kanasuran. O nalipay ako tungod kay sa mga nasod nga akong gidtuan kung alsa ang Pilipino nga mga Adventista buhi ang mga iglesia diin sila naadihan. Ang mga Pilipino mga kaigsunan na kapabautismo sa laing nasod. Nalipay ako di ini mga kaigsunan. Bosa o hagun ko kamu, mga OFWs, mga emigrant, Gipadala kamu sa Diyos dili lamang sa inyong pagpanginabuhi. Gikatag kamu sa tibok naong sayuta kay ang Diyos may toyo ng imong presensya may mong kahayag sa komunidad. Akong balikon mga UFWs, mga emigrant, mga kaiksonan, kung asa man mo karoon nga nakatag sa tibok na hong sayuta, dumi, nga ang inyong presensya dili lamang sa pagpaginabuhi. Dili lamang araw kita mong salapi ngayon yung ipadala sa inyong pamilya sa Pilipinas apan una sa tanan. Gitugutan kamu sa Diyos na makahawa kamu sa Pilipinas o sa laing nasod kay ikaw, Iksoon. Maoy, misyonary nga gipadala sa Diyos. Self-supporting missionary. Therefore, be active kung asa mo karon nagpuyo. Aktibo ka mo sa iglesia. Aktibo ka mo sa pagpat sa balita. Kayo tahas, mga balita. Kaya mo ang taas, mga kaigsunan. Nga bisay sa manulunda nga tulo sa pinanag katursi. Nga nagdala sa gugma sa Diyos. Minsay nga namatay si Ginusos tungod sa atong sala. Minsay nga nabanaw si Ginusos tungod alang kanato ng makabaton og kinabuhi ng katapusan minsahe nga gugma sa Dios moy nagapadayon sa pag-amuma kanato kini nga minsahe sa tulok ka mga manlunda OFWs immigrants kami dere sa Pilipinas usab kitang tanan sa sako sa seventh Adventist Church mao ang mga misyonaris nga magdala ni minsay nga wala katapusan sa pagpasidaan sa mga tao nga namatay si Jesus kalbaryo sa krus tungod kanato na sa si Jesus aro kita makabaton sa kinabuhi nga wala katapusan o gay eh, gugma mo inaga amo makarato. o unya mo siya sa dili madugay nini nagkakinapus ng kapanahonan ng atong gipuyan kini mo'y atong dadon locally sa Pilipinas o internationally kamo well well mga UFWs o kamo nga mga emigrant mga kaigsunan. Ayaw mo kalimot na amusala na nasun. You are missionaries nga nagdala sa ulay katapusan Sabi -says, ogunya, na ng mayong balita. Sa Bisayas, Pederag 14. ogunya gunya na tanan ng ipangtagna ng mga panghitabo, nan mga kaigsunan ang pinadayag ng libro na gengol, mubalik ako sa dili madukay. Ni atas sa katapusan ng kapanahonan sa atong kaliwatan. in time, mga kaigsunan, Our church is the end time church, mga kaigsunan. Palihog pabilin ka muna ng iglesia. Ayaw mong hawa ng iglesia. Kaya kung inyong pagsugod ya, huwag mo makatuman sa bisay nga ipalukop sa tabuok daong sa ta. O ug paglukop, huwag mo pa sa inyong apostasya na kalihukan. So sa pagtapos, mubalik ako sa paghangyo kita nga as Pilipinas. Magtinabangay kita sa pagwali sa mga imbalita. Sa atong salapi, sa atong pagpangabudlay. Apan kamo nga naa sa gawas sa nasod. Kamo moy moderno nga mga Jean Andros nga gipadala sa Dios, self supporting missionaries. Magapukita alang sa pagtapos mga kaigsoonan. Salamat to Diyos. na gyud ikaw mo balik kay ang mga kapanahunan nga among nakita sa palibot nagatudlo na na sa dili madugay matapos na ang among kapanahunan. Ug itugot nga membro ni ining mong iglesia nga imong gibilin. Magadala sa minsay sa tulog ka mga manundang sa pagpasidaan sa mga katawhan na si Kristo na matay alang sa tibok nga kalibutan na si Kristo na alang sa tanang mga katawhan na si Kristo nagasustain sa pagkinaboy ug kasaya ng mga amuma sa matagusa o kumabot ng kalisdanan ng kalibutan sa dilip madugay si Jesus mo balik na Salamat nga ikaw na kahimok ka ng mga misyonaris sa kagalingan mong kapasidad. Ipakailap ang maayong balita sa tibog nga kalibutan. Kinintanan ang pag sa ngalan. Negerosios manluluas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Mungaya Sirano nga inyong sab magkapadasig sa matagos sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Serrano. O ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell. Hangtod sa sunod nga magkita na usab kita.